Usa ka babaeng negosyante gidakop sa otoridad human namugos matud pa musulod sa usa ka supermarket sa Davao City nga walay face mask ug face shield. Ani ang detalye. Sabot kay ka. Hindan kita taga mapasugo ko di ka musugot. May problema mo palit ka. May problema mo palit ka. Kasi panula. Ano madula ka ka? Problema mo malit ka. Oh, di ba? Oh, di ba? Sumbang na ko nimo. Ingon ani kainit ang konfrontasyon tali usa ka babae ug kapulisan dihang buot kining mosulod sa usa ka supermarket sa Bangkal, Davao City nga walay mask ug face shield. Malit na kung tambal imo kung Ayaw sa pamunggang. Don't touch me. Nailan ang babae nga si Vivian Sun, usa ka negosyante sa Davao City ug tungod kay misukol naman sa otoridad, gidakop siya sa Taluma Police. Kaya isang Usap tayo, siya. nagsisigaw ka. Natural kasi galit ako sa tao mo. Bakit ka magagalit? Eh, pinasok ka Kasi sa trabaho naman niya. na ako ginatungkulan man ako problema niya kung nagawa siya ng trabaho. Kaya wala ko ni entry. Wala ko ni entry. O nga. Dugay kay ko. Nakalaro ko sa security guard. Naay isa ka babae nga gusto mo sulod sa isa ka establishment nga wala siya suot nga face mask o face shield. Mao tong gisikop siya sa ato ang mga personahe sa Tourist Police Unit. Tungod niini, patong-patong nga kaso ang iya atubangon sama sa direct assault, alarm and scandal ug paglapas sa RA 11332 in relation to Executive Order number 55 series of 2020 nga may kalabutan sa health protocol batok COVID-19. Mutuman ta ani para di na ta magka-problema o dili na ta madungag dito sa mga natala nga mga masinupakon ani nga mga health protocols nga atong ginapatuman. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.